Sabi mo, ako lang ang mahal mo. Di ba nagsuntaan habang buhay tayo lang. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminahon ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Eric. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sinungaling ka pala. Love, naka-grocery na kong daan din and ikaw lang una din for the whole weekend. Ha? Asa man day ka? Nalimot na sad ka. Nananghit ba ako ni mo last week ka? Nga magkuyog min Rachel mag-beach. Oh, ha? Naada si Rachel? Oh, abi man ako believe siya for 1 week. Kay milargag Mindanao. Wa ka makabantay sa akong cellphone? Ni anak ko. Ay, salamat. Di naman magkit eh. Nagsig miss call ni mo sa Lucas. Kisa man na? Kuan, kauban ako sa trabaho. Ano sa'yo password sa mong cellphone? Ha? Nga naman? Ano nag-ilis mong kag-password? Kuan, Kauban sa trabaho, ha? I miss you? Kyle. Sultis tinuod. Lalaki ni mo? Kyle, Sulti ko tinuod! Ho! Lalaki na ako! Nalipay na ka? Ano nabuhat ni mo? Tungod kayo na kayo oras na ako! Ulos nila ka trabaho! Mitch! Nanarbaho ko para nato! Pero napasagdan ako ni mo! O sige. Sa'yo mo na hinumduman ka no sa talas nakapangaon sa gawas. Nakabakasyon. So ba na nangita kaglain? Mahal ni mo? Dili! Pero naka-feel ko companionship niya. Naunta, ikaw ang angay mo pa-feel na ko! Puta ka! You know what? Sometimes it's better to share your problem or secrets to a stranger. Because you won't be charged for who you are. Oh, okay, fine. I'm a married man. And I was betrayed by my wife. Oh my God! Ano na mo kayo nga nga klases mga babae, no? Oh my God, I really hate cheaters. Giminuangan na ka? Not yet. But maglagot kit ko kun na ay mo cheat sa usa ka relasyon. What you Nahubog na ko! No! Hubog siya! No! Nagmata pa di ay ka? Ganina ra ka diha sa may bintana. Kinsa nagato ni mo? Kuan, si Rachel. Ayaw ko ba! Hantod ba ni karon? Wa pagi ka mohunong niya itong Lucas? Nagsige pa mo? Kaya paminawaon ako. Para sa unsa ba? Ano sa pagbuang sa dako? Ha? Gipuguan ka siguro na ako, no? Ug tingali! Mas mahal pa tingali kung dangon tani! Di na ko, bitch! Kapoy na! Kyle, please, tawagi ko one last chance, please. Dili na! Dili na, bitch! Kung buhaton ko na! Mas magduda lang ko nimo! Gusto na! Dili na ko! Kibuhatan ako ang tanan! Gitungan ako! Sa! Ang gitong di ay. Namino kayo may motion niya. Ha? Namino kayo may motion. Lan ako! Dili na ko! Kibuhatan ako ang tanan! Gitungan ako ang pride para ni mo! Tungod kayo asawa, tika! Huwag mahal, tika! Pero wala ni mo makita, Mitch! Kiusikan mo lang ikadang higayon! Nagkihatag ko ni mo! Kyle!